Oh, sudah no? Tunggu. No? Sudah no? Si Piris pa, motor na. Kaya lang. Si Piris ka. Si Piris pa, kuliti. Pita no? Sudah tubig ko. No? Oh, ada. Bisa. Bahaya ni na bos. Ha? Ah, pagkatapos sa truck? Buang ano? Ingon na mano. No. Baka sa kinan niya na mga rin. Trapo mga lupas man. Mo ba? Oh, niya rin. Kaya sa. Ako rin magkatras. Oh, Trapo mga rin. dangog. Gabo kayo. Bako na ni. Ah, di suod ang tubig ko? Ha? Lo. No? Patay! Ay, magkagato dito. Dito mo tuma. Ito. Sus! Wana! Pati makina? Ha? Ako na rin kuha lang ida. Hindi mo takilin mo kinino. La! Pintalo! Takil, makina! Kilaw mo na! La! Patay! Tsa! La, mga auto! Saka ano? Uy! Ang bata! Uy! Buanga oh!